Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasigig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Renan, nakaluto naman ko. Panihapon na lang ta. Dugay patingaling mo tuang ning uwana. Kaon na, aron makapahuway kag sayo. Nauwanan na ba ka? Renan? Renan, ay una pagkatog. Bangon una. Mga una ta. Kay... Renan? Kainit ni mo. Init kay ka. Gihilantan ka, Renan. Init kay ka. Taas kay mong ilanat. Masi ko buhaton. Masi ko kitambal ni mo. Ayaw ka bala ka. Mawa na ni. Dili mahimo. Kinala matambalanta ka. Kadiyot lang ha. Asa ka? Ayaw pagawas sa payag. Nagsige pang uwan. Panyang. Mag-init og tubig. Paiman ako sa rin ng init tubig. Aron dili na siya tugnawon. Kinala mawag tang iyang hilanat.
Pero, unsa may kong isagol sa init tubig? Hawa ko may bagong sa akong buhaton. Renan, ani aw. Inom ining tubig init aron di ka magkurog, di ka natugnawin. Nabalaka ko nimo tingalit maunsa ka. Dili ko maunsa. Yan na rin ang hilanat. Pero init kay ka. Sige na, bi, inom init tubig init ka kung gipabukal aron mamahayo ka. Renan, Init kayo. Napasa kong dila. pasilo ako. Ako ning gituyo aron dili ka natugnawon. Pulos init ang akong gipainom nimo. Dili ako mainom. Gusto na to. Renan, unsa akong buhaton? Unsa? Ikaw manggod, nagpauwan ka manggod. Ay, kabala ka. Maayo na lagi ko. Tulad is kainit ka ganina o niya. May kalituguan. Sige na, paway na lang. Huwag mawaan na ni. Nahadlok ko. Tingalik maunsa noon ka. Gusto. Unsay imong buhaton ha? Panyawan, ang bagon sa panyawan. Magawas ka? Magpauwan ka? Magpandong ko. Naay dahon sa saging akong giandam aron pusan sa imong baon. Ako tong ipandong kadiyat lang ha. Sige, inom ining bagon sa panyawan na akong gipabukalan og init tubig. Ayaw ka, hadlok. Ako na nang gipabugnaw. Di na mapasa ang imong dila. Sige na, inom na. Ikaw rin nag-ingon nga epektibo ng panyawan nga itambal sa bisan ng sakit. Sige na pa, inom na, aron maayo ka. Ano na, Sige pa, dagana. Hutan ni usa ka baso. Sige, inom pa. Mito ang nang uwan, ug lahom na kaayong kapi. Wala sa ko anhi ang Renan. Naibaw na siyang mapus ko sa among anak, ug nakaduol ang among kasal. Nagkalayo na hinuon siya na ako. Di na gani siya hapit pakita na ako. Pero asa ka naman, Renan. Dili ko masurrender. Naibaw kong wa kay gusto mga sawa na ako. Pero dili ka makalikay, Renan. Wa ko'y gusto nga dili na ko makuha. Ug magpasol ka ning imong pag-insulto ka na ako. Kung mulampos ako, paludhon ti ka sa akong tiilan. Salamat. Nakatuog na si Renan. Nahinanag siyang maayo. Ug di na kay siya init. Milurang na iyang ilanat nga akong gipainom sa init tubig nga gibutangan kog bagon sa panyawan. Epektibo gid ang tanom nga panyawan. Di na ko siya biyaan. Huwatan ako siyang makamata. Aron paimnon ako siya kusab. Miliso siya. May atubang siya na ako. May kakusiyan ako.
Lamig ako siya sa kumpa. Kanindot sa kong kibating na nagkadapat ang among panit ni Renan. Murakit mig tinukod nga magtiayon din sa gamay nga payaga. Untag na. Na may platos kong kilid. Linugaw? Isipan niyang gilugawan ko di pa niyang. Niya si labagara. Renan, nagmata na di ay ka? Sige. Kaon ng lugaw. Bago pa ang naluto. Og ayaw pagkahigo ha. Bago pang miwas ang imong hilanat. Trapuhan ang tika ining tubig init. Sige na, kaon na. Kaya ari ko magsugod og trapo sa imong buko-buko. Panyang. Nalipay kay ko nga mihuwas ng imong hilanat. Ikuyawan kog maayo ka pi. Kay init kay ka. Abi na kog makumbulsyon ka. Ikaw ra unyay dakong tao nga magkumbulsyon. Sige na, kaon na. Kay magtrapo ra ko nimo. Panyang. Renan, gikuptan mo ang akong kamot. Nga no? Renan, gihagkan mo ang akong kamot. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang kuminis? Gusto mo bang magkaroon ng cuties celebrity? Lahat ng gusto mo, pwedeng magkatotoo. Said Celebrity Kojic Soap, a combination of papaya extract which moisturizes your skin, goat's milk, which prevents fine lines and wrinkles for a younger-looking skin, kojic acid extract that lightens up your skin day in and day out. Said Celebrity Kojic Soap. Cutie Celebrity, pwedeng pwede. Unsay puti mong ipasabot si mong paghawak sa kong kamot. Salamat. Salamat sa iyong pagkatiman ako. Dili ko ni kalimtan, Panyang. Renan. Ngayon kayo niya ng buutan kong pamanunon. Carol? Niya ka sa mo? Sa'yo kayo na siyang menes ato Renan. Ngita ni mo. Mauna. Ako na lang mi anhi kay wa naman kamo ato sa mansyon. Unya pagabot ako, wa ka din sa inyo. Diin man ka sa imong uyab. Hubog ka? Hubog. Wa ko matog, nagbuntag og inom. Mingon ka, mabdos ka. Unya, naghubog ka? Gusto kong mamatay! Mamatay ming duha sa imong anak! Caroline! Dili ha? Dili, kumusugot na mamatay akong apo.
Ay, Renan. Sulbaran ang problema ninyo ni Ma'am Carolina, eh. Pagsabot mo, isag tungod na lang sa akong apo sa umaabot ninyong anak. Naglago ta kay ko nimo ha? Sobrang nang imong pag-insulto na ako. Busa-puslan man. May pagmag-unang migang imong anak. Atong anak! Tinuod ba may nahitabo na to, Caroline? Ha? Tinuod ba nahilabdan di ka? Sadyang nahubog to? Wa ko mamakak! Naangkon ko ni mo, Renan. Manang mabdus ko karon. Dili mahitabong magsama ko kung wa pa ko ni mo hilab. Dili, chika! Ako mismo ang gisultihan sa doktor nga mabdos na si Caroline Renan. Hapit na mo duha ka buwan ang iyang tiyan. Hasta ako dong Renan, nakadungog sad ko. Kay magpa-check up man sad unta kog apel, kay nagsuka-suka man sad ko, pero may balibad lang ang doktor. Ug ikaw mismo nagkasiguro nga ikaw ang amahan sa gisabak ni Caroline Renan. Ikaw ra ang kanunay niyang ikauban-uban sukad sa iyang paghiabot dinhi. Pag-abot din sa asyenda, ikaw lang maghilabot niya. Sir, gusto ko kamatuuran nga ako nilabdan si Caroline. Ang buot mong ipasabot. Nga hangtod karon, nagduha-duha ka pa nga imong naangkon ang pagkababae ni Caroline. Sir, ma'am, ang kunon ko. Hubog ka to higayon na. Pero, di na rason nga mawad ako sa tanang kabuot. Samtang nang hilabot ko babae. Tinod, bitaw na, ma'am, sir. Ako bitaw sa una, no? Nabisagwa mo ng utana. Nahilabtan man ko sa una, og hubog. Unya, dili ko hubog ato. Pero, ako man hinoy nakalimot nga nahilabtan ko. Ang hubog na hinumduman, pagkakita na mo, sige pa man gihapog hangyo nga among usban. Hilomlo na! Oh. Ayaw na pag-apil ng among istorya karon. Biyain na me! Oo, mura magdi mo mo to. Sige, sakto na lang tong akong gitok ninyo. Ma'am, sir, nahigiyo na mahangyo ko ninyo. Una-unaasan niyo akong bahin. Ang konon ko sa inyong atubangan. Bisan kamay, wa ko'y gugma ni Caroline. Oh! Renan! Sir, di ta magkadawat. Nga magpakasal sa babae nga bisan gamay, wa kay pagbati. O pasangilan kang nahilabtan mo. Bisan way gamay ka matuuran. Wa siya kapakita nga tinol gamay nahitabo ninyo. Kanang iyang gisabak! Maunay dakong kamatuoran, Renan! Oh, Esper. O sabi gusto mong palutawon? Nga may mabdos ang akong pag-umangkon nga way naghilabot. O sanas gusto na kong klaruhon, ma'am. Kung ako maging ang anak. Oh! Pasilo ako ninyo, sir. Ma'am. Ako na kinabuhi ko maun ang nasugal ini. Renan. Kung sundan ko ang kinabuhi nga, dili ko magkasiguro. Hangtod sa kong kamatayon ko mag-antos. Dako kay kong pagtahon ninyo, sir, ma'am. Pero dili ba katarunganon nga tungod sa kong pagtahon ninyo. Gubon ko ako kinabuhi. Tungod lang ni Caroline. Hangtod karon. Maupagapay akong gigugma ang namatay ninyong anak. Si Fanny. Siya lang ako gigugma. O bisan gamay. O ako'y gugma ni Caroline. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa said marketing.